Gabi sa tanan nga nagtanaw karon sa akong YouTube channel, Paid Lucky Advice, o karon na napukoy bag-o ninyo nga akong i-share sa inyo ha ang kining about sa pagsunog sa dahong laurel. Pasensya mo sa light ha kay murag hinagid ang light diri sa sulod. Mo na ni siya karon. Ang dahong laurel ani ni siya paminta nga liso. Basta kadang buo lang siya ani. Muni siya dahong laurel nya unom lang kabukatong kuanon ani unom lang kabukatong buhaton ani kay parang focus gyud ta. 1 2 3 4 5 isa 6 okay 6 na ni siya kabuok. Okay, magkwansa ko ha kining mag sindi sa posporo. Ani okay nya take note mga amigo kanang safety lang gyud ta kay parang wala yung mga sunog unsa din ha kinahanglan safety dita first. Ani ni siya ang dahong laurel ato ni siyang suwatan. Ato ni siyang suwatan diri. Dasatan. Putang na to diri ha. Peace. Kalinaw. Peace, kalinaw. Peace, kalinaw. Hindi maklaro sa inyo. Peace, para siya. Nya ang sunod kuan saning sunod good health. So ha good health na good health na akong gibutang diri nya ang ikatulo love. Mga nagkuandag mga love din ha o kini love na love akong gibutang. Yang ika-upat sani okay manicurista man lagi ta more customer more customer. Yeah, ang ikakuan pila naman ni 1 2 3 4 5. Yang ika-5 more clients kay mag-massage man lagi ta. More clients. More clients. Yeah, ang kining sunod ika-unom kuan na lang ato ibutang always. Nanong always. Permi ka hunahon sa imong uyab. Unsa na lang na imong ipamutang din na always. Always akong ibutang. Always. Permi ka hunahon sa imong uyab. Pwede po dog. Ang imong ibutang dire kanang permi ka padalan sa imong uyab. Mahigog masyag samot nimo. In love siya nimong samot or unsa na lang imong ibutang diri sa dahong laurel ikaw nay magbuot ani ikaw nay unsay imong ipamutang nara sa imuha basta mao ni siya kay kini siya effective ni siya og imo ning himuon sa adlaw nga Martes sa gabi or Bernes sa gabi unya kini pwede pod siya sa new moon, pwede po siya sa full moon mo ang pagsunog sa dahong laurel. Katabang po ni sa imuha ni kanang for example kanang motekag kanang exam para makapasar ka. Pwede po ka makapasar ko something hindi mo na ibutang dito sa dahong laurel. Kung unsa na lang ng mga gusto nimo mahitabo sa dahong laurel sa imong kinabuhi, ana na siya.
Nya. Kung about sa lab, ang akong gigamit nga kandila, green ni siya akong color nga gigamit kay about sa money man kay more customer, more clients. Muna nga green akong gigamit. Pero kung gusto mo nga kining about sa lab, kuan ang inyong ibuta nga color nga kandila, puwa. Parang love yun as love yun as siya. Ana na siya. Mas nindot gyud og kanang gamay ra, pwede galig isara ka buok. Pwede isara ka ng inyong pinakagusto ninyo. Pwede po pagka martes isa, nya pagka Bernes na po another na po isa or duha. Kay kung daghano ninyo pag pamutang, dili na ka makapokus sa imong gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi. Muna nga mas nindot og isara, duhara, tolora or unsa din na mas nindot kay focus man jud ka. So the more nga mo focus ka, the more pod nga mahitabo po na siya. Basta positive thinking lang ka. Kay kung maghimo ka ani niya, wala ka ni tuon ning imong gipang buhat nimo dinhi, dili na kuan mo epekto, useless lang imong gibuhat nga aning sunog-sunog laurel niya, dili ka mo tuon imong gibuhat. Pero kini siya proven and tested, tinuod gini siya. Kay katong time nga napakoy uyab, ako pong butangan nga permi ko padalag kwarta. Naapod. Ana na siya. Kaya ako mismo naka-prove ko nga tinuod ko din siya nga nahitabo. Sorry kayo kay padulong naman ko matulog, wala na ko nag-make up, wala na ko nagkuan. Sorry kayo. Ako lang nang gi-share kay pagsunog malagi sa dahong laurel, okay man po. So, para makahibaw po na akong mga amigo, mga soki na ko, mga customers na ko, subscribers na ko. Ngunit ang ako pong i-share sa inyo ha, kay parang makahibaw po naman ni. Sige. Basta take note ha, safety lang ha, safety lang way mga sunog nga unsa din ha. Unya, mao na to. Nya, before ta magsunog, ni na ko'y kagamitan nga ani kanang panggunting, pang gamay nga gunting nga makuanan mapilit lang tong dahong laurel ani pag igunting nimo nya kuan siya mo pilit dayon kay magsunog man ta nya maghimo magkuan pud tag kanang pag masunog na ang dahong laurel diri na to isulod parang safety siya ani ni siya. Or pwede po nung magkuhan ka ng platito. Basta safety gid ha, safety. Kinahanglan safety yun. Yan, dili po mo mapasok kay musunog ba yan ni siya. Yan, muni, posporo kay katong gaina, nagkwanta. Yan, kining kandila, posporo, kandila, yan, kini, utanganan. Yan, kining, pwede ballpen, pwede pintel pin, pagsuwat sa katong kuan. Yan siya. Okay. Ug unsa inyong gibutang sa kuan? O kung sa inyong gibutang sa dahong laurel, for example, ani siya. Always. Kanang always, kanang niyon ka, always nga sige siya guna-huna siya nako, na may uyab. Mo na akong always. Kamo na lay butang o sa ipamutang ninyo. Basta ang ako, ang always yung perminguro na nako. Yung tayo uyab na ako karon na, basta ako lang nang kuha sa inyo ha. Kay parang inyo po ning okay, magsugod na ta. Basta kanang kuan lang gyud to na kanang muto mo sa inyong gibuhat kay tinuod gini siya. Probe na nagininako ning ako ang gibuhat. Pasensya sa light ha. Okay, mo na siya. Ug unsa inyong gibutang diri, mo po inyong isulti nga kamo rin nakahibaw o pwede po inyong isulti. Basta ug unsa inyong gibutang diri, sorry. Ug unsa inyong gibutang diri, mo po na inyong istorya pagsunog na for example ani always mana po ka nga always di magunahuna nako ikaw na nakahibaw anak sugod na ta ha kinahanglan nga safety baya safety ani ni siya kinahanglan nga inyong kamot dili mapaso na humot pag siya humot ni siya dahong laurel isod na to diha parang safety siya. Tira na pod.
more customer. Mao na din ka, more customer. Dayong sunog. Yeah. More customer. Kining isa, more clients. Sa massage, more clients. Basta ha, safety lang ba ya? Safety kay kayo na ba na itong gisgutan na humot kayo gyud, humot kayo. Kining dahong laurel, na-timingan pod nga nay namaligya nga taga Davao, ani na sa Kabadbaran. Naka-timing pod nga napukos Kabadbaran, muna nakapalit ko ani. Worth ni siya 150 pesos tanan. Kay kinilo man ni siya, na-timingan nga nako nagpalit ko worth of 150 pesos. Pagsara ba ya kay bay ni siya kay original gikan pagid ni sa farm. Pagpalit na ko ani. Nadaghan pagalit akong pangitaguan. Humot kayo. Kini siya peace. Sorry ha, wala na ko na mention tong gayon na. Kini peace. Nakuanan ko sa chika-chika na to. Klaro gid kayo yung mga sounds. Umot gid kayo siya. Umot kayo gid. Dari renta. Good health. Pinakalas, good health. Okay. Ani ni siya. Kina. Karon ay okay naman. Pagkaugma sa buntag, nara sa imuha. Ay kasagaragid sa ako buhaton. Pagkabuntag, ako ni siyang ang kuanderi, ang katong sunog niya nga dahon. Akong ibutang sa kong kamot, ako din huyop sa hangin diya sa silangan pagkabuntag mo na style na ako huyopon sa hangin, ianan mo siya, ianan mo tong mga dahon nga nangasunog na ya, imo din huyop sa hangin ang tanan kaisa ragid kaisa huyop din sa hangin anak kong pamaagi pag magbuhat ko ani muna nga kini tinod gini kay ako po ning gibuhat. Don't forget to subscribe, like and share my YouTube channel Paid Lucky Advice. Unya kanang singan ani. Salamat sa akong 62 katong niagi 53 o ni-increase siya gamay o salamat kayo sa mga subscribers nako 63 subscribers 62 subscribers salamat kayo sa inyong pag-subscribe ninyo sa ako yeah. Mora na siya daghan kayong salamat, thanks for watching, God bless sa inyo ha untag makatabang ni salamat.